Bisan nini panahon sa Kapaskuhan, ang PIDEA 7 pabilin nga naka-alerto sa ilang tahas batok sa illegal nga droga. Samtang Talisay City Police doon na sa nadakpan nga gingong mamaligyaay og drogas. Ani ang report. Mato sa tigpamaba sa Philippine Drug Enforcement Agency of PIDEA 7, Lea Alcantara, nga tungod sa posibleng pagsiaw sa distribusyon sa illegal drugs ning Kapaskuhan. Hinungdan nga naka-heightened alert usab sila. We are anticipating na ay musulod sa region na supply, considering na dako pod ang demand for dangerous drugs during this season. Kay as we explained, na ay kwarta, no, na ay funds ang mga persons with drug use problem. So dali kanang readily sila makapalit kay naaman sila kwarta. Samtang subsub-usab diha sa ilang anti-illegal drugs operation ang Talisay City Police. Hinungdan nga gabi 4 ang nasikop, diin kapin sa 300,000 ang nasakmit sa gituhang shabu. Unang operasyon nga gihimo sa Barangay Tangke, nasikop si Alma Gomez Hisman, 54 anyos nga taga Sitio Calihon, Barangay Labangon, syudad sa Sugbo. Kisag giila nga high-value individual. Ang iyang kauban mo si Barcol Felicilda, 22 anyos nga taga Abono Hills, Barangay Tungaan, lungsod sa Milanilla. Nakuhaan sila og shabu nga ni timbang og 25 gramos. Adunay gibanabana nga balor nga 170,000 ka pesos. Ang operatiba nakadakop usab sa manag-uyab sa Barangay Kansuhong. Ang nasikop mo sila si Christian Mabalo alias Tambok, 24 anyos, ug si Precious Lastimosa, 22 anyos. Nasakmit gikan kanila ang 20.5 gramos nga adunay gibanabana nga kantidad nga 139,000 pesos ka pesos nga shabu. Nasakmit usab ang usa ka 45 nga pistola gikan kang Mabalo nga adunay 4 ka mga bala. Uban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. GMA Regional TV Live.